kamong mga lain og relihiyon, kamong mga pastor, may pay mananong mog lobe kay makapaldo mo. Ay mo pagsigig paningil anang 10% kay sus Ginoo ko oy magsige mo pangingilan anang mga tao in town oy. May pay mananong mog lobe mga laig relihiyon kamong mga pastor o sa bagay wa man sad mo yung mga yuta. Kana na invest ninyo sa 10% karon ipalit na ninyo yuta aron mananong mog lobe. Kamong mga laig relihiyon lagi oy. Ay nakakay. Ay mo pasig pamutbot. Oo. Sige mamugbasa-basa anang Biblia. Mang nakay pa mo anang bas unya dahil ighumag basa sa Biblia. Manghatag dig sobre. Para asa betong sobre di ay nakita maikog basatang di mo hatag. Nanawatay laing sensiyo. Matagan ginatog 20, matagaan natog 50 kay watay laing sensiyo. Kahayahay ba? No? Naon sa ka? Kahayahay ba sa pangita? Uy, ang uban in tao nagkamatay sa pagtinarbaho tibuok adlaw. Oo, kamo magpangayo lang mo anang bas, magsakay-sakay lang mo anang bas, magsimog pangayo, magsigimog hatag-hatag anang mga sobre, magbasa-basa ra mong Biblia. Uy, ka mga hilas. Ang uban nagbuhat sa init tibuok adlaw mga farmers. Haron makakaon nya kamo magsige mo sakay-sakay anang sakyanan kay haron manghatag mo anang sobre. Nakatalo-talo gid uy. Paingon ra ba dayon mo nga masuko ra ba dayon mo? Ay mo kasuko kay tinuod man na. Oo, lisod po kayo man tag magbasa-basa ra mo anang Biblia anang bas og di mo manghatag anang sobre. Magsige man sun mo may untag magsige mo sakay-sakay anang bas, magsige basa-basa anang Biblia, basta ayaw mo pag pandonol anang mga sobre. Magsige man sun mo pandonol anang mga sobre. Nakita nga wa tay sensiyo makahatag gitag tibuok 50. Naka maikog masagta. No? Kamo lagi mga laig relihiyon no? Pag-usab na yung taon mo, oy, panano mong lobe, haro makapaldo mo. Ayaw mo pagsig pangayo. Unsa naman taon ni mga laig relihiyon, oy, kaning mga pastor, oh. Moingon ra ba dayon mo nabuang nako. Mas buang mo. Kisa may tarong anak kabaskog slawas nya masig pangayo atong merkado. Masig panunol ang mga sobre. Sus Ginoo ko nya mga ingon pagin mo ngano man lagi ang Katoliko nga mahal man kaayo magpakasal, mahal man kaayo magpabunyag. Lisod pod. Unsa naman lang gasto alang mga daghan man nagipang gastuan ng simbahan na apay gipa-eskwela nga mga scholar. Oo, apil pa man gani ng inyong mga anak diha inyo pa mang ipa-apil didto. Oo. Sus Ginoo ko ni mga laig relihiyon. Maninguha pa man gani mag ipa take nag-exam dangan to sa simbahan sa mga pare kay haron ma apil sa eskala. Ginoo ko ninyo mga laig relihiyon may magwatay kaila ana. No ay na lang mo kasuko kay tinuod man na. Moingon-ingon mo nga i-compare ninyo nga mahal kay ang kasal. Naabre mahal ang kasal diha, barato ra man ang kasal. Ang kana rang pagpakasal ninyo kay mga hambugira kay mo di mo gusto magpakasal nga gamay ra ang handa. Hilason. Di mo magpakasal og gamay ra ang handa. Bisan pa manggod sa inyong relihiyon, di mo magpakasal nga gamay ra inyong handa kay gusto niyo katumbonggaw niya may rabag pog mga virgin pa mong mga dagko na mong mga bangag. Pwede naman lang ganik ihawa na lang mong manok nga tali kay mga wangwang na kay mga dagko na kay mong mga bangag. Tag-unsaon kaning mga lain og relihiyon, mga talo-talo gyud, mga likoy gyud utok. Oo, no, mabaw ra gyud kay panghuna-huna. No, kay ngano makaingon ko no. Kaniingon ko nga tagay kog verse nga nagpamatuod nga ang 12 ka apostoles nagsayaw-sayaw, naglukso-lukso sa atubangan sa Dios haron sa pagsimba. No? No, ang gitubag diha, nagsayaw-sayaw kuno, naglukso-lukso si Haring David ngadto kang Jehovah. Ang akong pangutana 12 ka apostoles na ang imong tubag si Haring David. Sakop din na sa apostoles si Haring David. No? Ikaw ba? Kamo mga lain lagi religion pag study sa lagi mudaan ayha mo ana mo sud anang panginaan ang mga istorya. No, kay layo ra gid kay niyang tubag. Oo. Wa may mga comprehension anang about anang Biblia. Oy, di kay magsige mo pataka lang mo panabot ana dihang di man na mao. No? Layo ra kay ako ang giistorya ang imong tubag layo ra kayo. Oo, simang kay ka oy likoy lagi mo utok mga lain ng relihiyon. Oy. Anong kaapil-apil man taon mo ana oy? Kau pastor ka nga kinsa tong pastora dihang nag ingon diha no? Wa ka na mao. Pag-study sa kung 12 ka tuig ang sapare imuha lagi ng 15 kay grade 1 section 11 mo eh. Mga talo-talo palumama mo panggisangyaw anang pulong sa Dios unya. Ang inyuha di ang nahibaw-an.
Mubo ra kaayo oy. Ang alam mag grade 2 section 11 man yan nagpaluma-luma ang Biblia. Maingon ra ba dayon mo nga ngano di ay katong mga apostoli sa una dagko na itong grado. Karon naglalis na sa daana no. Hoy ano imo mang ipadag-ing atong sa una pang panahon nga sila may nagsugod ato, sila mga pioneering atong mga trabahoan nila pangisangyaw anang mga polong sa Dios. Oo. Nya karon pila na makatuig ng labay. Oo, pila na kadekada, pila pa na ka gilalisa na o kinsay na una nga katoliko kinsay tinuko diha dapat lagi mag kanang mga graduhan ang inong ipamutang anang inyuhang mga pastor diha kaya ron makahibaw nas mga historya ug kanus atong mga tuiga tong nanggikuan tong mga nanggi serbisyo tong mga apostolis diha oo no na magpataka lang mo panggi sabot anang mga verse diha pag ingon diha nga only born again can enter to the kingdom of God mo ingon na born again Los ninyo oy. Mo accept na dayon mo nga born again. Oo, ang mosud sa langit born again ra. Talo. Sabta lagi na ninog tarong aya mo mag apil-apil anang mga Biblia oy, kamong mga pastor lagi oy, wag mo yung mga likoy ning ubang pastor oy, di kasabot. Oo, mag grade 1 section 11. Anong imo mang ipanag-ing tong sa una pang panahon nga sila may nagsugod atong panahon na. Unless sa karon nga panahon. No? Una ako nuna magpractice pa dahil sila atong panahon na ginahanglan pa dahil sila dagkong grado atong panahon na unsa may sabton nga sila may nang gisugod atong panggisangyaw talo-talo gid mong laig relihiyon oy